Hello, Besh. Hello, Besh. Tawag mo ka, Besh. Alas stress po. Stress po. Sa to sa iyo pa yung tawag eh. Dayo rin ta karon? Ay, hala. Kita mo nito karon no? Sige, Besh. Sige mo. Andam na ko. Okay. Sige, bye-bye. Ay, sa iyo pa man. Tulong sa balik. 12 seconds later. Siya na po. Hello, Besh. Hello, Besh. Padulong na baya ako? Padulong na po ka? Sige. Padulong na po ko. Okay, sige, maayo. Mga 30 minutes naman na magpambiyahe. Sige, Besh. Bye-bye. Sige, bye-bye. Yate, padulong naman din siya. Kuya, ito eh. Ay, naligo pa ko. Masok, pipi ka dali. 20 minutes later. Hello, Besh. Hello, Besh. Hapit na ka? Hapit na siya ko, Besh. Traffic mo kayo eh. Balong na ka, balong biya ka sa Pinas ba ang traffic, biya kayo. Grabe. Pagtarong ba? Basig, ang hapit naman sa aga. Besh, hapit na lagi, hapit na. Okay, bye-bye. Sige, bye-bye. Kita kids. Inis ako. Sige, yun siya tawag ay. Tumagon kayo na kung yung dili. Siya may sultin ako, uy. Sige, tubagon lang ako. Hello, Besh. Besh, Nara ko sa jeep, Jud. Lagot ka ng driver kay. Sige, nung kasi pangulitag pasahero, gusto may pasahero. Sige na. Kabalo lang ka, Besh. Igang ka, Jud ka ayo dire. nangyarado na daw ang SM, Besh. Buli na lang dyan ko ani. Ito, nangyarado na buwan eh. Ang manirado na yung SM gamit. Sorry ka ayo, Besh. Susunod na yung kita, ha. Pasensyain na kaayo ko. Sunod na lang dyan kita. Sunod na lang dyan kita. Sorry, Besh. Sige, Besh. Sige, Besh. Bye-bye. Bye-bye, Besh. Come on in, look at what we've got. There's so much more, there's such a lot. Here at SM, we've